Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Nora, 30 anyos, minyo ug may usa ka anak na karon. Niya magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Humanak kaon. Ay, kadali pa ya. Klaro kayo kang nagdalis, imuhang duwa, day. Magduwa na ko, ma. Hala, no? Nganong ni amang kita din sa luyo sa inyo, oy. Katakan ko dugnuno sa punso din ni day. Matuo di ay kaana. Oo, kay ingan man sila, naagit ko na na'y nagpuyo diha. Sure, oy. So, ayan na to, ubong tagbi. Ha? Ay, oy! Tuo man kaana, oy. Hala, Nora! Patay ka, doy mo lagi bungkag to! Oh, wa man lagi nagpuyo. Ingon ka, naa. Hala ka, do. Masuko kanina sila ni mo, do. Tuo man ka, oy. Storya raman good na good. Bala ka, oy. Muli na ko sa amoy. Kidaman ka, oy. Ma. Kidaman ka gabi eh. Tungod na nas imong kasipat. Ma. Nak, hapit na biya ka mo daga, ha? Minus-minusin na ng imong kasipat, oy. Oh, ma. Ma, si Erwin di ay akong uyab. Ay, salamat in town kay nagkakita na gyud ta dong. Win, ang akong mama. Nice to meet you, tita. Nice to meet you, Sam. Adali. Ditso din his kusina kay gilutuan ta kaglami ang pagkaon. Salamat, tita. Kay ko gubaya. Ay, kaikog diya, oy. Kung ikog kabaya. Ay, Norma. Ma. Sige na. Ang dami na nagplatos, Erwin. Oh, ma. Ha? Magpakasal na ta? Oh. Taod-taod naman sa ta. Kaya rin tikang buyon. May trabaho naman ko. Okay, sige. Onya, kanus amang kamamahay sa amo. Mabdus na ka! O, lagi dong. Kumao! Daddy na ko! Yes! Tara siya! Siya mo'y nag-ubag sa tumbay! Silutan siya! Silutan siya! Uy, ko ninyo! Ayaw! Ayaw!
by X Thunder Gaming. Pila na katuig ang nakalabay pero gipadamgo ko og balik sa mga duwinde nga silutan ko. Pero kay lagi di man gyud ko hilig og tuo-tuo, maong gibaliwaran ako. Pero usahay, dili malikayan nga makonsensya ko sa akong gibuhat sa dihang 8 years old pa ko. Kay tingali tuod, naagyo mga nagpuyoan ng gitawag nga nuno sa punso. Unya, Day, gamay na lang atong paabuton. Ug mga anak may gyud ka. maog yun dong. Maayo gyud untag eh. Kanang normal delivery lang ka day. Maayo unta dong. Kasakit sa akong tiyan. Manganak naman tingali ko. Dong! Dong Erwin! Dong! Day? Dong! Oh, naram ka? Dong, sakit na kaya akong tiyan. Manganak na tingali ko. Mao ba? Kung mao, dadon na hindi ka sa ospital. Kagwapo sa atong anak dong. Healthy kaayo siya panabuyag. Mao gyud day. Liwat kina ako. Buyag. Kagoy amahan. Dong, tanawar ko na panit sa atong anak. Naay mga murag mga panit pa nga pipila ka bahin murag dali ra mapaksit. Mura mo nagrasya sa bata day. Dong, ato siya na doon sa ospital. Ma'am, sir, lahi ang panit sa inyong anak. Mura kini og panit sa alibangbang. Labihan ka humok. Kunya, sayon rang madaot. Doon na siya kondisyon nga gitawag og epidermolysis bullosa o gitawag nato og butterfly skin. Unsa, Dok? Wa ni tambal, pero natay lifetime care para ini. Dok. Murag nahugno ang among kalibutan sa akong bana atong higayuna. Karon, 7 years old na siya. Og sakit para namo isip iyang ginikanan nga kasagarang tao, likayan siya. Kay basin ko matakdan sa iyang panit. Ang akong mga pangutana mao kining musunod unang pangutana. Nganong naamay epidermolysis bullosa o gitawag nato og butterfly skin ang akong anak? Asa man niya nakuha? Nga wa man may history sa among pamilya aning klasiha sa sakit. Hereditary ba ni? Ikaduhang pangutana, wa na ba gyud ni tambal ning sakita o kinahanglan banig operahan? Unsaon man namo pag-atiman sa iyang panit kada adlaw? Do na ba'y mga ointment nga dili daling makasamad sa iyang panit? Ikatulo nga pangutana, unsa man nga mga pagkaon o nutrisyon ang makatabang nga lig-on og nutrisyon, kay usahay maglisod man siya og tuon god. Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa ba ang mga komplikasyon nga anging bantayan? Pwede ba may nga makaanak nga dili parehas niya og kahimtang o posible pod nga maparehas niya kung makaanak mi og balik? Dili sad ka ni tungod sa akong pagguba sa nuno sa punso kaniadto og mao ni ilang silot nako. Asa man mi makapangayo og tabang ani og suporta. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Norma.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga any job worth doing is worth doing well. Kung ano man lang kay himuon nga usa ka butang, himuon na lang gina to the best of your ability. Di kay 80% lang imong ibuhos nga inunta kahibaw. Ha? 100% kay imo naman lang ginang gibuhat. Ha? Example lang ha para maintindihan ko ninyo. Manglimpyo ka. Ha? Ala nga dito lang ba dili gyud ingog kuan gyud kayo. Malimpyo ka, limpyohon na lang gyud maayo. Mahimo kanan gyud. Gamitag cleansing powder whatever. Limpyo gyud siya. Di kay 70% ra gilimpyuhan ang uban wa malimpyuhi. Yun ana ba? Ha? So, any job worth doing is worth doing well. Alright? So, ang atong magtatampo ko ng lawa, si Nora, 30 years old, married, ni usa ka anak, taga Cebu City, no? Mayon din pagpaminaw diha na mga taga Cebu City, no? Musta naman di ay mga taga Sambagdos, no? Mga taga Pulang Batu. Akong suking tigpaminaw diha si Jojo Labilla diha sa Pulang Bato ba nang inyo Jo? Og si Doc Roy Labilla, no? Ako di silang nahimamat diha nag-attend mig birthday party. Dr. Arcio Omar diha sa Talamban, no? Mug Dr. Edwin Mingito. Dr. Iman Trosio, mayong pagpaminaw ha. Ug ingon ni si Dr. Marian Dinopol. Kami ni Robert Ren, permiming maminaw ninyo. Permiming maminaw. Kaya pa gito yung permiming maminaw. Kung usay mo ko, di na ko makainomdom sa kadaga, no? Si mga taga Lantawan, San Fernando, no? Mga Alcosiba family. Okay? Mayong pagpaminaw. O mga Huros family diya sa pinamungahan. Pero meron ba ning magigig chat si Rose nako? Glicerio Galolo diya. Thank you very much. Imong si chat nako. O si Porfirio Lim, no? Kini si Glicerio, taga Cagayan man ninyo, sir. O si Porfirio Lim, taga Inabanga. Musta si Bots, o si Panti Alisna diya sa Inabanga, Bohol. Unang pangutanan ni Nora. Nganong naa may epidermolysis? Lamlaom ni siya nga inunta terminolohiya sa medicine, no? Epidermolysis bullosa o gitawag ni nato og butterfly skin. Ang akong anak, na ako na siya ni anak, asa man ni makuha nga wala man may history sa among pamilya aning klasiha sa sakit kanang hereditary ba kuno ni. So ato lang ning paningkamutan og hisgot ini, no? Kutob ra pud sa akong mahibalaan Nor ug unsa ni siyang sakita, no? So sumasa akong nahibalaan kining epidermolysis bullosa or butterfly skin, dili ni siya kasagaran, rare ni siya, may pagka genetic ni siya, meaning it runs in the family, no? So na ni siya murag blisters or sores diha sa naong, no? Butterfly, murag butterfly. So mo na siyang gitawag og butterfly lesion, no? So maka-expect nga preparihan ni siya sa uban nga mga lesions, mga dermag yung mga eksperto niya ni Nor, no? Mamao ni siya psoriasis, eczema, intertrigo, nga magkakos og skin friction na ma-worsen kung naay init or moisture dang dapita. So kato mga tao nga under stress permi or anxious, maka-add-on ni siya sa posibilidad aning epidermolysis bullosa or butterfly skin. So balik ko na ko, may pagka-genetic, meaning it runs in the family. Pero very rare na siya. Katong nabasahan ako, usara ni siya kakaso sa pila to ka libo, mga 50 mil. Mga 50 mil ka bata, murag na usa nga magkasakit o gingon ani. Wala ni siya itambal,
ang iyang tambal murag symptomatic lang na og katol dire tagaag para katol og medyo sakit tagaag para sakit. So mao ra na siya, no? But as the child will grow older, maurag mo-remit ra siya, meaning maarang-arang ra pod, hopefully, no, with proper nutrition. Sunod nga pangutana, wala na ba gyud ni tambal aning sakita? Ako nagingon, why tambal? Ang tambal ani symptomatic, meaning kung sa'y gibati, mo ra po na tambalon. Kinahanglan ba nig operasyon? Not quite, no? It's not advisable nga kay medyo di magini siya parehag ka ng mga mass or tumor nga kinahanglan gi-excise, no? So balikon ako mga derma gyud mga expert na may. Unsaon man ni pag-atiman sa iyang panit kada adlaw, avoid heat and moisture para di mo worsen ang iyang kondisyon. Doon na ba'y mga ointment nga dili daling mas makasamad sa iyang panit, mga moisturizers, no? Na mga daghantag mapalit sa butika, ha? Skin moisturizers, no? Lotion. Naana diha mga kuan para nga pura watog magtambal kag mga atopic dermatitis o kanang eczema nga ang iya dry unya katol unya mamula-mula butangan nimo nag moisturizer marang-arang baya. Mo na ako ikasulti si kaduhan nimong pangatara, ikatulo nga pangutana. Unsa man nga mga pagkaon o nutrisyon ang makatabang lig-on og nutrisyon? Kay usahay maglisod man siya og tulon gyud, no? So mga easily digestible food na lang, no? Fruits, vegetables, hypoallergenic nga mga pagkaon. Kay kung allergy siya, the more it can add on to the problem, no? So og kinahanglan na siya moinom og mga antihistaminic din ay kung magkuan ako mo naunaan kani mga cetirizine, no, or mga kung makatol pero wala as needed lang. Pero balik ko nako, skin moisturizer makatabang ni siya para dili siya inunta uga, no, dili uga ang panit nya, maka-listen po siya sa discomfort. Okay? Sunod nga pangutana, unsa ba ang mga komplikasyon nga angayang bantayan? Pwede ba may makaanak nga dili parihas niya og kahimtang o sili ba pod nga maparihan niya ang maanak namo og balik? Sa ako nagingon, rare ni siya nga kondisyon, 1 in every 50,000 nga babies. So dako akong pagtuo nga kung mga anak mo laing baby, dako ang tsansa nga normal na siya, no, with proper prenatal care sa inyong ubigay ni doctor, no. Dili sad kaha ni tungod sa akong pagguba sa nuno sa punso, kaniadto ug mao nila ilay silot nako. Di putingali, no? Asa man may makapangayo og tambal ani og suporta. Ako nang giingon, this is a derma problem, no? Cebu City ramang kanor, no? Naatay derma or skin clinic das Mabolo. Naay dahay mga interns, naay mga consultants, naamang ganay bayro noon, pero di po gyud sama sa private, no? So di mo ngadto mo sa skin clinic sa Mabolo, pakita lang ni kay expert ang mga dermatologist ni ani. Kung medyo naamoy budget, mo recommend ko ni Dr. Boyser sa Belles Hospital, no? Siya man to'y nagtambal sa akong allergy sa kamot, no? Tambalan mo to ni Juliet de la Piña og dahon sa saging, nya narang-arang ra magkadali. Balik man. Anyway, thank you dai Ma'am Juliet, ha, sa imong pagbutang og dahon sa saging sa akong kamot nga ang hubag ng ngatol. Pero di ako adto ko ni Dr. Weiser dahil mga tambal nga gipainom nako, narang-arang ko. Nya ako may numduman na agi na siya ipahid nga makahumok sa imong panit, no, dili maka-dry up, skin moisturizer. Alright? So kasabot ka sa akong speaker nimo Nor o dinhi sa Cebu City o ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Thank you very much sa makanunayon niyong pagpaminaw sa tong programa. Taas katag rating dinhi sa Sugbo, no? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak kareman. Daghang salamat o maayong